Kapin 30 ka mga balay sa Barangay Labangal sa General Santos City, gipang demolish. Atong sayro ng detalye na ini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, gisilbi na ang demolition order sa korte ngadto sa 33 ka balay nga gitukod sa usa ka pribadong luna sa Barangay Labangal dinhi sa General Santos City. Hangyo karon sa mga gipapahawa nga mahatagan sila og relocation site. Gikasubo sa inahan nga si Lovelyn Romares, human nalakip sila sa mga balay nga gidemolish sa Purok Saway, Barangay Labangal, General Santos City. Ako nga nanay, part sa ako andugan, wala na ako gi-imagine nga maranasan sa akong mga anak tuin atong nga makita nila bakbakon. Ngayon akong anak, mama, paano na school namin, wala na tayo bahay. Wala dyan ako gipangarap nga mag-inani akong anak makakita inani nga sitwasyon. Naghigda lang sa inani, ma'am, dili dyan na ako kaya. Pipila sa mga apektadong residente nakisilong una sa ilang mga banay ug ang uban anaa sa barangay gymnasium. Wala jimi plano madam, kay wala jimi kapipir. Manabig mga buang, udo chinilas na mo, unsay mabahato na mo, maglisgasya pa mi kay Amo madam makadungog kag naay gipang bakbak sa unahan, dug ana. Malisang na ka madam, wala ka sa buhaton na. What if maabot na sila diri nya among mga bata na pa dinhi sa balay. Ako ma'am ngayon nagtabang sa mga gobyerno sa ikakuan la ikahatag sa kuan pagkademolis na mo diha. Kini human gisilbi na sa sheriff ang gipakanaog nga writ of demolition sa korte ngadto sa 33 ka mga panimalay nga gitukod sa kapin usa ka ektaryang privately owned nga luna. Disyembre sa milabayng tuig matud pa, migawas ang demolition order apan nakahangyo pa og extension ang barangay captain nga maoy mayor-elect karon sa syudad. It is plano unta ang ato ang mayor-elect Larry Pacquiao na kung ihatag nila 1,500 per square meter, that is mga 11 million plus lang. It is 50% down at maritin ang mga tao. Duna pa say negosasyon nga nahitabo una ang demolisyon adlawng Miyerkules. Apan wala misugot ang tag-iya sa proposal sa barangay. Sa karon gitambagan sa barangay ang mga apektado nga mag-abang na lang una og balay hangtod wala pay mahatag nga relocation site kanila. So para sa ato ang option murag dili gid conforme ang landowner na ingana lang ang presyo. So wala gid na mahimo no kay ang ilang presyo is 2,500 per square meter o 3,000. It is dako naman kaayo. So mo nang nahitabo gyud nga nanay court order so na-demolish gyud karon. So parang atong mga igsuon nato nga diha sa gikan sa area na aron sa ato ang barangay gym. Nagulat na kung sa ang plano sa gobyerno. Sara, gawa sa relocation site na nawagan sab og tabang pinansyal ang mga apektadong residente. Apan wala pa nihatag og impormasyon ang barangay kung doon na ba sila'y financial assistance. Ila lang gipasalig sa karon abli ang barangay gymnasium hangtod wala pay kabalhinan ang mga apektado. Sara? Okay, dagang salamat, Abby Caballero.